Guys, before ta mag-uli adto sa ilahan ni Madam Joy Joy. Kay nagbalhin naman lagi sila og patsada na kaayo ang balay ni Madam Joy Joy. Ato siyang i-raid karon. Na man lagi ka nagpasiga sa suga mader sa gawas. May nagsakan ko. Ay, sa paggawas? Ipasiga doy. Ang suga sa gawas doy. Sa paggawas. Nganong dili man ko agawas? Ay, medyo magaling. Ako'y ginoo ko ni si Mother eh. Ganina ra ko nag-abot pero karon pa siya ako sa cellphone. Uy, ginoo ko. Unya, sige, istorya dayon. Ato paminaw na niya istorya. Vlogger ba niya ako, Mother? Dako kay nagsildo. $1 million. Dua ka buwan dito kahapit siya. Guys, mayong gabi, naama na si naasi mayan niya din guys. Oh guys, tiara, ako ni dalhon kay Ang yan, dugay raman di parcel. ay ni ang nag-abot wa si mama nagsaba. Dinira yung parcel lugar na din niya karon nagkuha. Kay wala man sa ka nagsaba. Nga naa di ay ni a. Ay, kay di magag-ani din eh. Karon mo masaganagan ni. Magag-ani din eh. Asa ka pa nag-anhi? Unsa di ay, ani ka din eh, di ang saka ka day, kadito ra mga gawas. Aw. Nya karon sa man. Unsa man. Agulit ako. Ako niya pa pa. Di ko panyapon. Di nagkaon naman ko. Nagkaon ako tamban ako sudan. Agad ka din eh, kay wala mo sudan. Nagkaon naman sad ko. Nya karon lagi guys. Adto ta dito sa ilhan ni Madam Joy Joy kay atong irid ang iyang balay. Ukuyo nato kung unsa ilahang sudan sa panhapon. Doy mananig pa niya. Uy, amre si Loy Loy dani. Ani Loy, sulod Loy. Kuy na amre dani mga lagurot style di ay. Papa isa ka lagurot oh. Aha man na ang nadunggaban tataamay di. Di ato tanaon sa di. Ali ba ato sa tanaw? Ha? Napali ali sa ba? Napalit ra Pinahuta masarap. tugsok ra. Natugsok. Natugsok. Tugsok ra di ko. Ha? Nung nasa hospital ba? Kita mo na yung lagong sampot sa nurse. Ha? Kita niya lang lagong na sampot. Di ay. Ngano di apil samput. Aman day dapit na kuan day na igo. Ah, sa bukog lugar na igo. Bukog da, wala. May ganing iwa dito sa lubot. Doble tayo bangag. Sulit to Joy. Ay, Loy. Kay, ag-ato ta sa ilan ni Madam Joy Joy Pai. Ante! Unsa imong panhapon diha? Walay luto. Ay, kani. Timing gid kini. Ayaw gid kuan diha kay muy akong plano. Guys, atong i-raid karon si Madam. Kay nagbalhin naman ni siya sa ihang mansyon. Maunang i-raid nato ni karon. Hinahinay lang talaga kay basig mga bulikat atong intel na ning kulirog. Agoy, unsa man ni Joy? Humok man yuta. Umok bitaw. Di ara guys. Hala nagsaging oh, na may bisita di ay oh. Hi guys. Amari dagan bisita dani. Natag na ni Good Lilin. kaya na Lisa guys. Jay. Yatag ni Jay ni Lilin. ang saging? Ah. Ah, hapit na mahinog Joy oh. Oh, hinog na gid eh. Sida na. Ha? Adiri si Lilin gay na. Dili dito mo nagapit nagkuusog ang. Guys, naadiri si Loy Loy. Abogado ra ba yang gikuha na nga kurso? Agoy abogado. Puhon. Hala timing kaayo akong paganha diri guys. Kay nagiluto si Madam nga adobo. Oh, adobo jud na. Wa na salin sa pista. Wala na hurot na. Kada to si Untin guys. Nanindot kay ng balay guys. Nagkantuan ang na birthday. Iya man birthday ron. Ay birthday niya karon. Oh, birthday niya unya. Happy birthday to you. Ay unsa man na siya dana Joy? Ha? Gawas na ni siya dani? Kusina. Ah. Kaya wala pa man nimo na anaanda. Birthday, unya nagpadala man si ate. Unsay sulod jo? Sinsiyo. Kasi nagpadala. Si ate daw ate. Ate, salamat sa imuhang share nga blessing. Nya di ada niyang lami sa lamisa na asyay kuan pinakbit nga
gulay. Oh, di apa. Si Kiki na adani. Si Abay na adani po. Mangasay di ay mi karon dani guys. Birthday man. Nakulirog magabin. Anata kisang to ang nag-abot. Kisa na dana loy. Ha? Sayo lagi. Wa ko kadala sa kuan. Wa ko kadala sa flashlight ra ba. Nya karon guys, atong tungkabon gyud ni dani. Kana. Oh, di ba? Kay para mahibaw. Kabaw mo kung naa ka. Okay, daghan-daghan gid ang iyahang luto kay una-una niya. Wala ko sudan ba sa daghan kanon. Bitaw oy. Wala ka nag-video di ay? Ha? Wa ka nag-video? Video na ko humana. Kumana nag-video? Daghan mo to video na. Kaning isa guys. Ato gini dani. I-read tani tanan. Agay di ah. Pansit. Ini sa den. Kagit sunong bang karon taon. Kinsa ni Baktin da Joy? Bakti nila baboy na alsun na mga karon. Asa ni gikan? Kamada na. Ah, kinsa man ni anay? Ay kinsa anay? Gialimahan. Kinsa anay nanganak? Ha? Kinsa anay? Ah, kan GR ni ah. Aw, diara ka. Diara guys ang lutuon sa gulan sa pansit. Luag man di mo kuan Joy no, duha ka kwarto ni siya. Luag sa siya. Ay, naasin kuan dani guys. Barindilyas. Girid ko mo yan. Di makasulod ang tawaran dani kay na buhatan pa mo sira dani Joy. Di na. Oh, di na di ay. Kaya di na kam kasunod. Bitaw oy. Thank you. Aksada. Ayo. Oh, dali ra kaayo ang iyahang kuan guys. Mansion ni Madam Joy na human. Ah, wala pa dito. Ang katua, ang kato kong lakaw ganina. Ngayon to si ating EPM daw ko. Amo kung saan ako pag... Kung saan man ako wala mo si... Ayun. Sa dito ka mag-comment sa white kay dito mo siya katong magpakuan na. Ah, sa Gisal Jealousy. Nanto naman kani mo. Kuan dayon. Asikasuha Tuto dayon. ang isa ka inani purpur ang kuan pero kuan na dala na tanan ilahan na. Yan na Joy, alert dahil kaayo. Ang dana wala pa na anaan dito, apil dito pikas. Oh, pero nanay mga reminita na dito ani ating para. Ah. Daghan pa sa di mo kahoy sobra da. Mga kahoy na gid na singin pero pasalamat gid na kita nga naay. Uy, nagtabang na to ang malingkod. Naay mga blessing, naay mga suporta. No, naapay mga tabla dani oh. Dagan pa magamit ka. Mga tabla. Lang asa di si ko ano. Jay. Dagan rin ginay balansi banjo. Panday, kusinero, gabasero. Hawid ra mo sa luwag. Ay, basta sa Garasiro, Hawid ra mo sa luwag. anakiro. Round kini di ay. taon, dahil si banjo. Kisa na to ang kisa na aloy. Di ba ka to dito nagsilpon. Jay. Ay na ang ang tuyo. Adi man. Kisa na gani Joy ang tagya sa Baktim. Ka GR. Napay mo. Kan imo GR daghan di mo dadto Baktim si. Last na na. Mga daot sa linog. Nakasayang mo ka ba? Ay gani mamailang ana hurot dito mamailang noon. Walay nabilin sa kamamailang. Wa mabuhi. Mo ba? Lang ni rubay kita ka kay Buhian isa ka bok. Imong anak sa mga Nganong kanang maglinog no? Dayon, Ang namatay man ang kuan. Baboy. Kinsa na ak? anak si Banjo di atas. Aw. Una niya nagtagaya siguro papa kay Ah, nagpanday day sa karon. Mao din yung lamisa, panday-panday. ato Matik na rin. Magic. Magic lagi dayo. Pero magic. Urot kan. Birthday day karon unting guys. Happy birthday to you. Ang birthday magud okay kay ang birthday nga naanay pansit nakakuha kay na ko ngano sa maka kanang taas birthday. kasi sa kuan ha. Ate ganina. Sayom ka nag-chat na ako si ate na Joy birthday mo din si mong bana karon ipalit na lang na sa kuan. Mo tong salusaluhan ko guys. Thank you so much Steve sa imong mga
a blessing pa no, more blessing to come pagid unta sa inyo ha. Salamat, Good ma'am. health always. Nag-vlog na lagi ka. Ha? Nag-vlog na ka. Oh, man ko vlog. Edit dayon, da-upload dayon. Unya na ko mag Uy, kuan ni Joy kay ngano nagtaas ba imong views? Nana say dollar karon. Oh, nagtaas-taas ba imong views? Mao nay kuan, mao nay bantayan jud kung mutaas na imong views, kanunay upload dayon, kanunay upload Sang-sang din ko na sa ilan ni Auntie Mercy. Di man kamot na ni. ang signal. Oo, nya kun dili hala. Adto ko dulit ko sa inyo. Mo gani. Kay ngano mas tag-as pa imong views kang angging, ha? Kon gid pagbuot gid sa Ginoo kay ngano. Mm. First time nga nakalahos diri sa balay ang pag-live nako. Ninang suod po na sila ni ate. May naggamit. Siya ra may naggamit. Ah, gabi ito nga time. Adlaw. Adlaw pero night time di ay nga dili pa kaabot dani. Di Sa man daghan magpagamit. Ah, di man kita kung aga-upload dito ko la tiriksi kung di ba dulit ko dito sa inyo adto. bisa sa gamit kung kuan na. Ay sa gani dito kasulod ha. Sa imo ha ang signal? Mo ba? Ay basta gabi. Gabi na loading na siya. Ah. Abisag adlaw ti ay dinhi. Ako kay magawas pa man ko ayan ako di. Nagsignalan pa yung magawas ko. Ha? Masignalan yung kitchen. Mo ba? Naa. Kung sa sulod dili? Ngano man? Nga doon ra man na dana. Usay lagi mo kwan. Usay ba kay kataganda-ganda ko mo. Mau sadla ko. Gangan pag nagsara. Ihurot kaning magic sarap. Para sarap-sarap di siya. Guys, kay Bakit mga ango-ango na tananig ihurot kini. Kani sad si Abay guys, round pud sad ni siya. Round 3. Kabalo maglungag, kabalo magluto Cooking ni sudan, Nanay Kading. kabalo mag panday, kabalo mag-drive, drive sa motor. Ayaw mo ko Naluto ng ang pansit. dagkot regudugma mo. Hindi ba di sa artal pagdagkot ko. Kung siya nagsimba. Nagpalit ka kandila. Naman ko kandila ti. Ah, Before ko nagkuan dani, nagtapon, bahala ko ko'y kwarta ni adto di ko binuangan. palit ka kandila. Kandila Katong- Santos. Katong pardon. Di man? Daw kuan guys, kanang birthday sa amo gyud sa una sa nakuanan jud nako sa una sa mag-birthday mi. Magdagkot ra si mama sa kandila sa artal. Nya kung naay manok, pag-ihaw sa manok, kurusan din niyo. Birthday na dayon. Maskin isa ra ka buok. Birthday na dayon. Nya karon mga batan-on mag-iyon pa dayon nga birthday na ba nako. Palit og cake. Walay cake diha. Ako naka Ikaw, di ka mangutana na ba iya manok? ha? Daghan may manok until. Na ba iya karon ba manok? Walay manok pero na may baboy. Uy, nasayop ka na nasa lechon manok ni ate Yapo. Aw na. Daghan da ay handa si Madam JJ karon. Tanaw ra ko dani dapit JJ. Wait kayo te. Timing gini dani Joy. Unsa ba ni dani kusina Joy? Ang CR nimo? Ha? Ang CR. Dadto na. Di bali paana ka. Paana na pud ka. Guys. Ay lahos gyapon ni dito Joy. Oh, lahos. Dito paana gyapon ni dito. Oh, lambos. Dani na ni kuan sa nanti. Kusina o CR. Paana lugar imo posisyon sa atop? Dahil Oo, kay kung insakto sad. Parehas ang style sa papa nga ana unya ana. Ang nakakuha lang sa imo kay ang imong kwarto wala, oh, ano? wala ang Pero mas luag nimo ha Joy kaysa dito sa kang papa. Mas luag ni Pila ni Dani 16? 16. ay decide. Dito ang 17. Dani. Paano Dani? Ano magyudayon agka. Nero pa mo papa diri ako. Na ipasulod ka na kay basig maguli na hinuna ana. Hayag kay iya kuan. Tanawa guys. Ang pansit luto na. O si hayag. Ilmo ang kamera. Hayag mo.
Hanap magani ni usahay. May kinakalaag ka na nito. Nag-edit ka. Ang motor man akong gikuan, gitabunan sa kuan. Sako kay dili tog dugay kay tog andar kung kuan. Ang agkabasa. Abasa sa uwan ba? Nga mao to nga akong gitambunan. Naglawas ko dinhi kay akong ikuan diag napabay bugas sila utangan ako sila ni maling bibi. Na ako ganito. Butan di kay Ginoo kay anong agpakapangita gid paagi ba? Kana dala ko sa yung kusina lambot naman ang inani bungbong ko na naman ni ate. Tanan ang pagkuan na lang mo. Mao na nga pasalamat kita sa vlog. No? Nga datong mga niagi hugaya na mga basher nga mag-ingon nga mga patay kutom, nagpalimos kay daghan kuno sponsor. Nga pag vlog mo inyo kay ngano di man ingon nga gipangagi pandimos nila mo kusan gihatag ra man naa sa mga followers, supporter. Ila man ang kinasing-kasing. Kinasing-kasing man ang nila. Mao nang sa una agkasakit na kita. Masay sa Timersi agkasakit na kita sa una nga ignon ta nga patay gutom, manlilimot, nagsalig sa sponsor. Pero karon wala na oy. Di na jud tagtablan na ng mga ingana nga istorya. Basta tinarong ng ato awit. Tuwaron ta na ingon nga nagkuanta. Nangayo jud ta. Mo nang dili na jud ta agka sakit karon nga mga ingon ana nga mga basher nga mga ingon ana. Di na nauso karon labi nag sa Facebook. Comment ka lang dito na pati naong nimo ako gig plastar ginako nimong naong. Di nagikup kahadlok karon sa mga naong ninyo. Dihara nato agka kuan bitaw agka kuan ato mindset ba nga paapekto man ta. Di ba? Kisay aguli kamo? Bata gidala ba di ay? Pagwa na lang. Wala ka na tuman ani. Utak-luwang ka na to. Hilaw pa naa. Hala guys. Abay rata ko ako. Happy ang birthday kay naay pansit. Ang pansit makataas sa kinabuhi. Ala, Kaluwag na sa daan o. Pasabalay. asa brownie. At panagbusag ka? Wala ni si brownie sukad nakaliguan siguro ba? Na. Ay hara ni siya kaliguan ay kabasa kung magkuan. May maho oh. Pila na kabuan ang baktin Joy? Wa pa na, mong pa na Ha? Mong pa na Wa pa nagbuwan na Buhay isa pa ka buwan. Gilutas na din na. Kung magdako na te, ay kung anayon na nako. Duha yatag na uskamada akuan na ada yun. Pareha sa kang mama sa una. Papang de, no. Amuhi ka kay mura mong ginagawa. Dispensa lugar na Oh, dispersal. na kay naa si busing dyan dami tagay ni karon. Di. May followers din mo kung kaila. Ha? May followers din. Nga na ka? Nauban ko ba? Adapit? Sa Cebu? Nakaila sa ato Kapalo sa ila. nakapalo sa ngano nakaibawan siya? Mrs. Oy, sige nagkita na ako sa post ni Wal, kanami ka standuay. Kato siguro upload ako ganina. Wala standuay dai. Tumaniagi nga hapak na ko si Marisa Balantini. Palit si ate sa panday ba? Tani Sudan sa panday. Siya gyapon, thank you so much. Bulad, manok, kusino. Dami. Ugma panday gyapon si Banjo. Ang diha na yagi panday. Isa kung ta nakaadlaw ti ay panday. May gani grasyaan mo ko nga. Nag-offer si ate nga siya ang sweldo. Sa panday. Panday, tuloy-tuloy siya. Blessing di kaayo no. Blessing kaayo guys. Blessing.
Kani dani dyan sa i-flooring, hindi mo dani? Nag-offer si ate nga ipa-close niya na dahil niya eh. Oo. Very good ka ayod yun, no? Kaya kung wala, Bigid ka automatic tagna na to ang magyapon blessing. na to. Kita, pero grasya, dubutingan man ta. Gani. Sana kita subod ang kinilang sa kawad ko na to ba. Pagtapon ba na mo ti kay bihon ra wala dia. Bihon na walay sagun. Pero ingon man ti amping nga kinahanglan mo abot sa hapon lang og maamping nga daghan gyapon ka taon pero bihon ra lagi. Balag, bihon ra. Isa ka putahe basta daghan. Balik-balik. Kaysa daghan imo putahe niya, dali ra kay kahurot. Mao man gina ato bahalag isa ka putahe basta daghan. Nya unsa man di wa katugnawa dia kay wa ada tanduay. Palit na kay tagay Palit na kay Gamon tatay na na. ko anti dito. Kato bang naay ko anti ko lamas ako ko kay Unta sugdanan sa kanon. Udanan sa kanon. Dako na lang ti. Bandiha. Katungkuan ba? Kay Marajin. aw. Gani na tang kaon. Lapatsada na din ni siya joy butangan sa kwanda. Kana ang diskanso. Tuhon. Guys, naluto na ang pansit. At takihon na ni Abay. Agay. Hinay kay basig. Mayabok anak tanan gipiskot wa kita. Niato din na kon kay asumon kaayo. Oh. Sa man, wala ba din kay itongtong? Ginit tubig, di ka ginit tubig. Atong pitikan sa tubig. Hawat ay kwan kiki basig mahulog kada ki. Ato ni pitikan sa tubig guys, kay makahilak man ta ah. Kisa ni karilit ani. Dako sa kayo sugangan Joy. Ambot kinsa man pag abot na nako nani na naman na ah. Ahapay arapit dire. Pag niya na banjo. Imo na da. Lanindot ni Dani no, butangan sa kuan di da. Simento ang kaningan niya, simento ni da. Ah, Wa day. kay para dili siya magkuan. Takilid-takilid. Inadto dako Ah, kayo. ingani di ay nindot siya oh nga kuan oh. Dako kaayo nga sugan ba. Okay na na. Uy basig ma buhi kini adre niya katulog-katulog na mo diha na. Ha? La guys, prepare na kay nanay hinukad. Nya magdugang pataghukad Joy. Amo ni mga plato dani no. Nahukad na si Kiki. La. Kini. Kay tao na jud ni. Happy jud ang birthday. Tim, happy birthday Tim. Walay day tagay Tim. Walay tanduay gana Tim. Kulatan ko na si Maya Mia. Asa na si Maya Mia kadugay bisa nag-abot nga ipa. Nanay tagay. Guys, gitadtad na ni Madam Joy Joy ang lechon. Nya kay dagko man lagi kuno kaayo nga pagkatadtad, iyang gitadtad utro. Kaya ang nagtadtad kuno kaganiha dito gitapulan na. Mao nang gitadtad ni Madam og balik. Kana kay klaro kaayo Joy. Hala. Kana di atong pusaon din. Aw na may sauce sa edani di ay. Tama din sauce. Atong tawagon to si Mother Earth. Tawagon na to si Mama. Dani na tagsing kita, idoon raman. Iba! Ma! Ano ka ba natin? Ma! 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 Alisa! Iba! Ma! Alisa didi! Ala nga doon ra kayo na di pagkadungog. Ali din eh!
Kay kuno. Kumpaan mo na, Royal Dog sa pag... Ay na pagsali yaw-yawa diha ma. Nagana. Ay pag uwan diha kay wala ni uwan. La, ayaw ipaagi din na mama. Ay, Dito agi kuno sa karsada. Ayaw dani kay basig ma bulikat ng Ginoo ko. Dito agi karsada lagi. Pa! Si Mama ra. i-apil si Papa di ay. Ayaw kay dako tugkaon si Papa. Wow! Cellphone ko na kay ag-vlog sabi na siya. Pagdali diha kay para makabidyo ka. Nato titi. Na si Banjo. Naguli na rin to si Kuan dudong datong pista. Si Pauli lang ang taon. naguli rin siya dito sa Kuan Baligasag. Wala pa siguro din na dito na tayo. Ako gusto ko gabi lang. Wala mo nagbalik pagkabuntag siguro da. Wala mo nagbalik na. Bis daghan ni nun sudan ha? Punto na kayo sa ano lang. Di hangtod hapon pa man yalilin na apa man dito. Punto na kayo. Ano lang. Alay day. Basa na ba kaayo? Kung doon na miya nga, para kan. Ala guys, perfect. Ali Loy. Ali. Oo. Oh, nay patas tani. Kaya yung wali mo 3/4 Ayo happy. Ay, natin. Team ali na team kay ikaw ra ba ang mag-pray? Oh, kay ikaw ang nag-birthday. Kulatan. Amo si mama. Ako gino ko paghinay dana ma. Uli. Unsa man ang nang sali pa mapanghaplas. Asa gipaak sa alabigas amo ka nagaagi di ay. Ali Loy sulod Loy kay buros na ba si Mayami Loy? Hala 15% na lang ko na lubat na. Pagdali mo kay hapit ako malubat. Ali, natin nila ikaw ang birthday. Ay, awal na yung atay. Awal na Agdagana may nuno si mama nga. Nagpayo-payo pa man kay nga wala naman uwan. Dano na ibutang. Team ali na team. Diya mo tanan kay ako diri. Ang saman. 15% tanan ko. Happy birthday gani. Linya sa talinya. Pag video na diha Loy. Tim, ali na Tim. Ali na team kay panhapon na ta. Abay ipapre. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday. Ali na ba? Kay Dani ra gud mo. Ayaw ka ulaw team. Brownie nga sa ulay. Unsa? Gani na ra si Brownie, lupig ka. Sige na. Sige na kuno. Ikaw pri abay. Abay pa pre. Kibay. Pre na Ha? kay imong darling happy birthday. Agoy. Mansang mo. Salamat sa inyong grasya. Salamat sa inyong grasya na inyong nakakalik na sa may tao na nagay na siya ang naghayag sa mo ang karon na birthday niya wala kung magdakom pero naasgad niya na siya gayran. So thank you po kayo ti sa mga grasya nimo na imong grasya nga imo hapong gihatag kanamo. Ug unta makaayo ni sa among panglawas ingon man sa among ang tagsa-tagsang pamilya no unta. O Lord, ako sang pangayoon na unta ikaw ang magauban ug magagiya kanamo. O
ikaw maghahari sa mga pamilya aron kami naglalinawan Lord tingin ka na sa mga pinaabi Kristo ng anak ko sa kanturang Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Ay na happy birthday yawa diha ang tago. Sige na. Sige na mga oras. Wala mga oras ta guys. Mga utas. Gabi nga uwan giga. Bako yung isang, paano ka nang Gabi pa yung uwan ba? Ang tubang ni Mercedes. dilin. Nakuha unya na sa saging nagipadala ni Dilin Teo kay yun kung kalami ka saging ginamusan. Gapon pag mag-chat. Kung yun kung mag-san. Pagali kong saging. Bako nga na ka, Yan banjo na. Yun na. Okay, sudan lang. Ano na, isang kakuan. Pagkata mo sudan lang. Kaon pa mo. Ipalit din ta ugma sa ginamusti. Ako, Nung ang Joy daw dili din ko ugma kaon. bahog pagka, di ka tunong. lami kayo. Nagwatak mo sila watak mo sila nako kay Kaya palungat ka mo te, aghapon na lang gata, di pag-apon ka mo te. May gani na nga. ano nako alit kamuti. Purot.